Straight to the point. Now, balik ta mahigala ining statement ni Pam Balicuatro. Nakuha niya ning statement mahigala din sa Kapitolyo. Di man ni basta-basta nga nakuha day. Doon naman kay basis pamila ani. Ha? Pero gitubag ni Gwen ang usa gitubag ang usa nga puntuwa ato ning i-dissect ha. Pero dili pa ako sa ring tiwasog basa ning kang Pam. Kay kini taas-taas man kini ang statement nga ni atong gi-quote po sa CDN. Gikot sa The Freeman og Sunstar. Nya na puti ato sa DYHP, ako lang nang gikuan gyud nya pag-emphasize nga tanan-tanan kakuha ining maong report, no? Kini ni ang ako sa tiwason ning Pam. Ikuan ko no tong iyang kaning iyang statement gyud nya tibuok ni statement ni Pam Balicuatro day. Pwede bang makuan nimo names? Kini ni ang tibuok statement gyud nya. Kini ni ang imong gihatag nako indaykin ba? Ipakuan ko no ni names ko no. Kini mo ni. Okay ni. Ato na sa DYHP ni. Sige, akong tiwasog basa sa Ikuan ko no dong, pwede ba ning mapaduol gamay dong? Kana bahala na lang og dili makita niya kung naong unahan lang sa nang ilang mga nao. So the people may know. Mao ni ang iyang gisulti mga sukit aron ang katawhan mahibaw. Ako namang nabasa ang kini ni ang kuan kining first paragraph, no? Arita sa ikaduhang paragraph. Ikaduhang paragraph. Okay, dala. As the incoming governor, ingon nga bag-ong mosulod nga gobernador, sabi ni Saya pa, I want to clarify that the decision regarding the allocation and use of government offices within the Capitol complex is a matter under my jurisdiction and authority. Sabi ni Saya pa mga kahigalaan niya, ingon nga bag-ong mosulod nga gobernador, gusto na kong ipasabot nga ang pagbuot kung kinsa ang maggamit o unsaon paggamit sa mga opisina sud sa Capitol Complex ana-ana sa akong jurisdiction o otoridad. Correct, no? Tiyoson to, ingon siya, legally, it is my call to determine how these office spaces are managed and allocated and not the outgoing governor. Matod pa niya mahigala, sabi ni Saya pa, sa balaod, ako ang may katungod sa pagdesisyon sa pagdumala sa mga espasyo sa opisina, dili na kini katungdanan sa muhawa ng gobernador. Straight to the point. Wala kay labot, Gwen. Balis, Gwen. Ay, pero tipo man yun niyang pagkuhan ng taon. Ay, kung ano, imong trabaho on, manghipos ka na lang unta, God. O naman lang na ba? Lisod kayo og mo check out na ba ka sa June 30, 12 o'clock. Niya, dayon atong tiwason. Matod pa din our national agencies have been serving our constituents diligently and their continued presence in the capital is vital. Sabi ni Saya pa, ang atong mga national nga ahensya nag-alagad sa tinarong sa katawhan og importante ang ilang padayon nga presensya dinha sa Kapitolyo. Importante kana. We are committed to ensuring that their operations are not disrupted nor inconvenienced, especially since they are renting space within the building. Sa binisaya pa mga kahigalaan nga kita committed sa pagkuha na committed kita komitido sa pagsiguro nga wa sila'y mga nga okay sila, no? Sa ilang operasyon, labi na nga nag-abang ra sila sa ilang opisina dinha sa maong building. Anindot ni kay kini magod makapadayon makakwarta pong probinsya ni day. Angayan masad. Kini hinuon nga ni mga abang sila, okay ni. Ang limang kani kuha, pila may abang sa kuha, pila abang sa Kumilik, pila abang sa DAR, pila abang sa DILG. So nagdawat ang Kapitolyo kada buwan, mao okay ni siya. Padayonon tani kay gawas nagserbisyo, nag-abang pa gyud. Anong papahawaon man ni Gwen? Unsa man ning kalakiha? Ayaw papahawa ana. Ayaw nang undanga kay na may abang, nindot na. Kadto hinuong wiwi og pupo imo gyud tong imong daginuton og negosyo. Kala ni agi katawa mahigala, no? Matod pa ni Pam sa sunod niya paragraph. I assure everyone that we will handle this matter with utmost transparency and respect for all parties involved. Sabi na siya pa, gisiguro na ko sa tanan nga among atimanon kini nga isyu uban ang hingpit nga transparensiya
o pagtahod sa tanang apektadong partido. Our priority remains the effective service to our people, and I will make decisions that supported this goal. Ang atong prioridad, nagpabilin nga epektibo nga pagserbisyo sa katawhan. O ang akong mga desisyon magsuporta ni ining maong katuyuan. Thank you for your understanding and support. Daghang salamat sa inyong pagsabot o suporta. Straight to the point. Ano yung tibuok pamahayag ni Pam? Pero balikan na to tong first paragraph daw. Dito man nagkabangi yun. Yan itubag po si Gwen Rabaan balikan tong first paragraph katong CDN ko no dong be. May itong kono dong. Emphasize talan to napita be. Asa man to napita be. Atong tagag pagtagad kana. Okay. So, ato ning hagpaton ha, duha ni ka kuanre. Duha ni ka mga issues mga higala unya ang usa ang sumpay gitubag ni Gwen in fairness niya. Ang usawa ni, tawa balik ko nako. It has come to our attention that the outgoing governor has requested the national offices of CUA, COMELEC, DAR, and DILG to vacate the respective offices in the legislative building, aiming to convert the space into her personal office under the office of the vice governor. So ato nang bahinog duha, akong bukon ka nagduha ha. Ang usa na gitubag ni Gwen, nya ato pong hagpaton iyang pagkatubag. Ang usa kanang permiro, wanan niya tubaga day. Wanan tubagang Gwen no. Nga kini di ay mahigala gipapahawa ni Gwen kining CUA, COMELEC, DAR, and DILG. Pero tanawa tong usa ka post mo na itubag si Gwen day nga kuno iya ra kuno ipa-relocate lang kay i-renovate kuno na. Kuan kuno be. Sikat man kaning pulong renovate ron. Nganong magbuot-buot magka-renovate daw wa na lagi ka diha. Gitubag niya oy kining duha, iyan ang gitawag sa duha ka punto ha. Ang una iyang gipapahawa ning CUA, COMELEC, DAR, DILG. Ikaduha ay iyang himuon nga personal office under sa opisina ni Vice Governor Glenn Soco. Posible ni after 1 year, himuon siyang consultant ni Glenn day. Yan ha sa mag-opisina din ha. Okay. Kaya pwede ba sa himuon consultant mahigala after 1 year? Unsa kay may tabo nog samok siguro gina di ha. Kung tinuod kang dunay gugma sa mga Subuanon, imo ginang hatagag higayon ba? Si Pambari 4 nga mulupad sa iya. Unsaon niya pag-serve ang sugbo. Di ka masig samok-samok manistor. No? Sige. Nato say statement dayaman tong iyang ipalay ko kog print atong usa. Ingon bitaw siya nga kanang kini kuno iya kuno ipa-renovate. Mo man kuno tuyo ba nga kanang kwan? Kana ang gipapahawa ni kay para ma-renovate kuno nang maong mga opisina. Pare-pareha magtubag atong ang Glenn Soco nga kanang 1.2 billion ipalabang yun na kay ang kabahin anang 1.2 billion ipa-renovate sa opisina ni board member kwan? Sino? Kisi-kisi taon board member sino wag ko kay bao in taon anang ilang katarungan. Ikaw Governor Gwen ba o Glenn Soco medyo pare-pareho na inyong katarungan dai. Ato lang ning klarohon ha. Kay katubag Glenn Soco ba nga nganong ipasar ang 1.2 billion ingon si Glenn Soco kay aron ma-renovate na kuno nang opisina diha. Labi na ang kang opisina ni Kuan, kana na ang gialokita nila opisina si sino ba day? Mao board member karon sa Mandawi. Renovate mo to iyang Kuan katarungan. Pero mo na akong ingon Glenn Soco, ikaw Glenn na pa makay chance dako paghigayon. Kini ni ang pagpakita og sinsirong serbisyo sa mga Subuanon dako pagkaguan tigaan kahigayon sa mga Subuanon. Bisa ako mingon man gyud ko nga kini si Glenn Soco pa luparon tanig iya. Kanang wa nas Gwen ba? Kay posible mo kun samtang napas Gwen day murag dili pa kay makalupad si Glenn Soco. O unsay kaayuhan Glenn para sa mga Subuanon suportare kana. Mo ni sulti ni Davide. Gipanawagan mong mga bag-ong membro sa board nga suportaran gyud ang bag-ong gobernador. Straight to the point. Labi na karon og ang tuyo mahigala kana gyung mga hospitals. Sus do na bay hospital dito sa Kwan?
dunay akong ipresentar onyang video onya na lang. Dito sa tuburan gibisita ni kuan ba? Atong amigo si Uka. Gipasahan man ko ni Oscar. Gipasahan ko sa imong video ka. Ilang gibisita ditong hospital sa kuan day? Askang Luoya. Sa hospital sa probinsya. Nya kana karong luoy hospital nya mo'y gustong pam nga ayuhon. Nya mo babag Glenn. Discuss sa 2028. Straight to the point. Prangka-prangka pag-istorya. Kining bisag kinsa nga membro sa board mo babag anang nindot nga planong pam, labi na sa hospital. Ang mubabag mga higala bida magkamuritsing gyud sa 2028. Straight to the point. Mo na akong ipapili mo na mo. Asa man ninyo inyong loyalty sa katawhang subuanon o ni Gwen. Mo na. Pero tagaan mo chance unya kay kining karon basi pa mag nagduduha pa mo ba kay napa man ang presence na diha god. Gusto pa mangupot pa yung taon nga wa naman ta siya. Kaagi tala nagkatawa ha. Pero ito bag si Gwen ani day asa man tong kuan. Tanawa ra ko tong nakabasa ko tong kuan nga nitubag sa dili lang katong punto nga kini ni ang tubag niya. Kay iya ko nung iparenovate sad ni day. Ang nagpatabang ba to si ang legislative nga papahawaon ning maong mga ahensya sa gobyerno kay aron ko nung i-renovate. Nganong ka namang i-renovate man inyong unahon, oy? Kamantay ka day? Nganong, unahan ko nung itong mga hospital sabi, doon na i-renovate noon dito sa hospital. Kung moingon noon nga, i-renovate ang hospital, kana okay ko ana. Labi pag moingon nga, para sa mga, unahon kinong katauhan yun. Dili unahon kining mga sa kuan mga officials ingon bitaw si sino bitaw board member sino man daw ako pwede ra gani kong wa ko opisina sa diha pwede man ko temporary opisina sa akong law office pwede man mandawi ra man pud siya nya mga constituents mandawi mo adto ra man gihimong katarungan nila karon mao sa katarungan ni Gwen nga yung sa nga gipapahawaon kay aron ko no nga i-renovate. Unya na ipalahin na lang ng renovate. Kanindot na niya mga opisina din ha? Okay. Kimbisa kini si Pam, inigpuli ni Pam sa opisina ng Gwen. Kanang opisina ng Gwen, nindot na ng opisina ha? Medyo arte gunas Gwen. Social gug kay na. So inigpuli ni Pam di sa opisina ng Gwen, pwede mag-opisina na sa dayon ay. Ipaulahin na ng renovate. O mahimo gani kanang opisina ng Gwen, nindot naman ang iyong opisina. Di na kay daghan pang i-renovate na unless atong taga-agi gayon po noong spam unsa iyang gusto pero pwede naman lang kanang mga lamisa na lang siguro pang tuyok niya, diba? Ituyok lang mga lamisa kay basig di mayong pungsoy ana. Bitaw tinuod lang, kung ikaw may magkapulis sa opisina ng Gwen, with your respect ni Pamba, tagaan to sige gayon nga unsa iyang gusto pod, no? Okay ra na pero tinuray lang nindot naman ang opisina. Pwede raw ka nang ituyok lang gamay itong lamisa dito sa pikas. Ang aparador dito ituyok gamay kay murag bati sa pungsoy. Pero nakabintaha kay nitubag na siya ron nga nako na sa opisina. Ay, ayaw na dili na tinuod na nasa legislative building ka-cheap ana ay. Social lagi siya kayo cheap kay nang inyong kuanda. Ka-cheap ana matupan ng Gwen. To asa dito sa Oak Ridge. Nasa opisina ko no sa ilang company. Sige kaya ato disgutan ron mga sukit paminaw ha. May na naguin. Ato lang ka dito sa opisina ha. Para na po tayo kon ba? Ha? Nagda man akong pangapi diri si Idol Mikey o si Idol Boyki. Apila pog agda dito si Governor Gwen Garcia. Chill lang gamay. Kas Davide wa naman. Okay naman kas Davide. Parehas nga nangapilde pero lahi ang aura ng Davide no kanang gidawat lang bitong kuan ba wala kanta-kantahan lang may ganang Davide og I have the last waltz with you. Malipayon na siya okay na siya kay kanta-kantahan man chill man lang ikaw pod Gwen kuan lang sad pamili lang po kanta diha ay lang po tong kanta nga kuan sad movie. Kay wa gihapon og mukanta kanya sad movies pa imong kantahon maka gool gihapon na.
kinsa lang yun akong tingog mga higala kay more or less sa gyud kaayo ha. Ato lang ni agi katawa mga sukin tigpaminaw kay wa pa David ito anang hipos na siya kay para pud mahatagag kahigayunan sa Glen Suko makabalhin. Pero si Gwen wa pa gyud manghipos. Now, ang tubag ni Gwen aning unang pamahayag ni Pam 4 nga papahuwaon ning mga opisinaha, kuwa, kumilik, dar og DILG nga i-renovate lagi ko no. Nya sunod niyan tubag asa man tong statement dong. Be kuan ko no. Ipakita diya sa ato lang gamiton tong sa Cebu Diliños. Kani. Now namatay ato pero ato lang sang gamiton ni. Unsa ni be? Ipaklaro ko no, be kana sagdi lang di makita ko naong. Una lang sa Gwen, be. Anyara mo ni. Wow, anha gyud ko mag-office? Question mark na. Di in town ko ingon anak ka cheap, oy. Dili gyud sa anak ka cheap ko no? Ha? Unya matud pa niya, she keeps spewing dirt and venom without confirming the facts. Matud pa ni Gwen. She, refer ni Pamela, ha? Ingon siya nga nagpagawa siya og hugaw og mga venom la. Nga wa kuno i-confirmar kini. Matud pa niya. If she had done her research well, she should know that I have my own office in my own company in Oak Ridge. Just now. Sabi ni Saya pamahigala, kung nag-research pa unta siya og maayo, mahibaw siya nga na ako'y akong kaugalingong opisina sa akong kumpanya diha sa Oak Ridge. Karon lamang. Mayo. Nindot ni Gov Gwen ha. Positive ni nga na kay opisina to sa kaning Oak Ridge. Adto na lang ka dito. Buhan ang imong mga kuan po, imong mga OOTD masulot po nimo dito. Na aram gani day na. So adto ra ka dito opisina, no? May na lang ka adlaw kay laay bang pulbaya og kuan. Kini ni ang unsa man ning kumpanyahan ning iya day? Sa kumpanyahan ning imong kuan Gwen. Sige lang, basta kay butan lang kag table tunda kong table pod nya papariha sa table sa gobernador. Ang imong arrangement din sa imong opisina mao ro gyapon dito para nga igmatan nimo igadto sa opisina okay gyapon ka. Gitawag og MJ, mura governor. Isundog lang gihapon, ipakuan lang gihapon ba unsa nang arrangement nimo sa opisina nimo do na kay gamay kuan diha. Na ipantry dito gamay ni adre kapihanan ana ang imong table. Ikuan lang gihapon para inigmatan nimo sa buntag. Inig-adto nimo mga higala sa kuan imong opisina, mura ka gihapon nisod sa opisina sa gobernador sa Kapitolyo. Ato lang ning agi katawa-katawa mahigala. Chief ra kuno day oy, kanang legislative building. Unsa may binisaya at chief? Eksaktong binisaya god. Baratuhon yun siya nga. Wow, anha gyud ko mag-office. Di in town ko ing anak ka chief oy. Di in town ko anak ka baratuhon oy. Straight to the point. Mahalon gyud bitaw tinuod sa Gwen. Ang kana lang ang marilo lang kanidaan Rolex man ang marilo. Ang mga branded ba din ang baratuhon oy. Mahalon gyud na siya. So adto ka dito napita, kay social magyo kay ka. Adto ka dito, sa imong opisina dito kanang dili cheap, dili baratuhon. Kanang imo kanang mahalon man mabitaw na nga ang mga Subuano nakahibaw bitaw nga unahon gid mo suri-suri Sugbo social, mga mahalon, ang mga hospital town wa gid taon. Na ay renovitunon tong hospital ay daghan. Mao tay unahon na renovate na sa legislative building. Straight to the point. Nya nga mag-apil-apil pa mga renovate. Oy, nga. Wa naman ka karon kan adlaw unya ugma. Managinot pa gyud ka nang kuana. Adto ka sa Oak Ridge. Akong tambag nimo dito pag kuan lang. Kay mura man kagwa pa makadawat gyud, no? Hinahinayag dawat na unya kumahimo makiistorya kag psychiatrist. Mas maayo, Muna kong advice, unsolicited advice ni. Di man na malikayan yun, di man sa pag-unsang ako. Kaya dito sa US, mahigala,
O mura bitaw medyo apiki ka sa imong panghuna-huna dahil mo kag nakuan. Pakita naman kag mga psychiatrist. Dirian naman sa doktor ni obra. Mo na hipi ka na ito sa kuan. Center for Behavioral Sciences dire sa Vicente Soto. Kana na ang dili ninyo na dautan ni akong tambag. Kana bang mawadaan kag usa ka butang nga napaka sa state of denial ba? O pakita kag psychiatrist di man ingon nga unsa na. Ang importante lang nga makaistorya ka, matambagan ka, magiyahan ka ba? No? Kay kini ang imo mga lihok, ang mga tao gud lahi nagpananaw nimo Gwen. Agob Gwen. Giluod na ang mga tao sa imong liderato. Straight to the point. Kunya mo kupot pag yung kamura kag tuko kapituko ka diha sa Kapitolyo. Sumo ka na nga ako kang tambagan pakikistorya. Kay napaka sa state of denial. Nahinay ba hinahinay nga kuan. Ako paminaw day ako patambagon la. Iko na lang nang imong kuan dito opisina sa Oak Ridge. Ipadako lang po dito unya. Butangi lang po og kuan. Table nga pareha po na ng table nimo diha sa Kapitolyo. Buhan ni sud mo makayon ka. Gobernador gyapon ka. Ingon masa natuog ba ko nga sa akong pagmata lahi na gobernador? Naala adto dito, katuog dito tiwas imong opisina dito sa Oak Ridge. Kaya kita lang ni kataw-katawa mahigala, ti mailhan man gud ba? Nga inay mo kuan ka ba mo simpatiya ka nga sa ana. Praman David, kalma kayo, okay na. Siya lamang giwa makadawat day. Nya iyang giingon gipatapok ang mga mayor nga gilimbungan siya daghan ang natingala. Ang mga mayor dito wala wag gyud matingala. Daghan ang natingala kuno kay ngano makuno na mailhi mo na sa natingala ba ini? Human gisulti to ni Gov Gwen Garcia nga ni protesta sa Skumilik na asay kuan. Wag bisag usang mayor nga mi-issue bag statement sila may nahibawas ground yun. Sila may nahibawas ground. Wag mi-issue mayor nga I stand with Governor Gwen tinuod na nga dunay kakulian to nga eleksyon na wag yun. Ay mamatay nahibaw to mga mayor day. Prangka-prangka pag-istorya sila nahibaw unsay aktual na hitabo sa field. Unsay aktual na hitabo dito mahigala sa eleksyon. Labi pag yung pangutan-on as Mayor Balsinas. Nagbangga ko sa dito ni Mayor Nisi Apura. Angang Mayngos Balsinas bitaw Gwen daot tong eleksyon na. Kwanto siya ang mga sakto ng imong gov nga ang katutuang automated counting machine wa to magtarong gyud. Sa pagsulting Balsinas ana day, kung dapig ni Gwen unadaot sa kaugalingon. O Arikas Mandawi, dako man sag Pildes Mandawi. Kinsa may nidagan hanggang close fight man si Junkie Uwano og si Jonas Cortez. Og moingon Junkie bitaw Gov Gwen, di gid to mautong eleksyon na. Doon na gito limbong ang katong ICM at to di gid to. Taka lang tong ICM. Inig-ingon ni Junkie ni dapig kuno hay sa nimo pero nasakitan Junkie na day. Moingon si sakto dahil nga di na tinuod na yung pagkamayor sa Mandawi kung maahon. Straight to the point. So, mo, kontradik ba? Mo na, kabantay mo. Pag humani Gwen og sulti, di pareha sa una ba nga, gahe gid sa kayo, papahawaon sa ombudsman ni Conchita Carpio Morales sa una. Di, gid sa maminaw, panahon ni Pinoy. Pag 2018, maog yapon, di papahawa sa di, put sa maminaw. Karon, di papahawa sa Martires. Suspended, di maminaw. Karon mga tao naman yun. Mao'y nagpapahawa niya. Niya karon ang mga mayor, kasaunang issue statement sa ombudsman, sukol sa ombudsman, oy. Niya mga mayor, nagkuros po itong uban, dili tanan. Ingon po, I stand with Governor Gwen, hasta pa ito mahigalang sa Mananga River nga. Iyang ingon mahigalang nga kuno, desiltation to mga higala. Ilara ko nung gideselt, bisan og kware yun to mga sukitig paminaw. Issue pong statement ang mga mayor nga stand with Governor Gwen na. Pero kining iyang protestas kumilik wa gyud nakabati ba mo bisag usa lang ka mayor. Kabati ba mo bisag usa lang ka mayor nga niingon day nga I stand with Governor Gwen. Doon ay limbong gitong eleksyon na. Wa jamo. Kaya dapat pagsulti ato ni Gwen nga nanay mga
Nana ko sa ebidensya rin, nagkadaghan ako ng ebidensya. Og na ebidensya, ang kadtong tuwa sa ubos mo yung sulti, bisa ka nagmayor sa liluan nga, imo man ang mga in-laws na naa. Wag mo sultihan to doon nga, tinuod bitaw dito sa barangay kuan sa liluan, no? Doon na gyud nadaot ang machine dito. Wag gyud Gwen, mo na akong giingon. Kuha na lang ka de, oy. Dawatan na lang gunagod. Unya, ang ako ikatambag, pag opisina to sa Oak Ridge, may na lang masulot po ni mong UUTD ni mo. Mayngon siya, anak ko mag-opisina, anak ko ka-chip, dili ko chip, matupan niya. Di bitaw ka-chip, di bitaw ka baratuhon. Klaro man, di ka baratuhon. Ang imong mga panulot, imong mga kuan, mga branded ko na, di ko na balatuhon. Nga mahalon ko na. Mo na nga, unahon ko na nga kuan ba? Ako sang hanay ko sa ano kapag istorya kay onde era bata, bida. O di pa ta onde eron, pero bida.